بسم الله الرحمن الرحيم. Pamana pamikiran ner na kunin na di man ang tabo bay. Na madakal siran. Chokian gulo no to aso bay na. Oy nakinwera na di man. Na mini report ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagi so mga bain na din ko pa kay haram. O batam siran na di mana? Buwa pakaragyan na gudya makara. Atan ka so mga bay. Agina ni emalag na kialinta da mo karno mga dato. Oh, na. Isang minuto ka malaaw siya mo mga bay. Na emalag na so kinirot yang Rasulullah sallam na din pero nabi. Na solong tanfiran. Siolong iran na kiniran tang na bimu iran. Bimu mga muslim. Tama sa solong niya mga padiyan na siya na pira nagiran. Na so kele no mga Yahudi sa so mga muslim na bitriran so emalag na di so maratabotiran niya kasi pat so mga Yahudi sa tinag mga muslim na pamana mitredur sira no pasukan pasadan ay tinudan ron tay mitredur so mga muslim o so mga Yahudi kag kinwera na di man ang tabay daw to katoran wa masalam sa pian dengan wita ako ko sa dunia na so kaya gito niyan na may ito napkuda so mga Yahudi si sa Madina na kumbali sa na mga bala-bala nagikim niya guber akong binas ako agamatan ng Islam nalagito no daniron na ay man ang lagi mo takapulo iran nariarbiran ang uta pamanarata di na iran na diran man kebak surah Rasulullah mo bayaran pelaban isang tauras kami kabagr speed so paman nakapulala ko yung mamag Islam yung aton tanong sir na miyalangan tanong sang tamasa na so miya kabali mo sa mga na din pagkar sama din kararuniran ng buto paman naratagi na iran ako punta sigiran ako dengkiran ko Rasulullah minituro na giyang kota ayat ato nang ayat si matatawag sa suratul Bayyinah agyang kaya mga tawa mga Yahudi ako so mga munafik na putulano sila sa mga rarata ato nang ayat wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinah niya atas sa sense ay man agyang utayat natingin na gamaw parik sumyaw na atirunan sa kitab inunta so kaya pakataling mo marayag ak karina ano din mo dia mo tamiyaw na atiro na sa kitab na lagi dumusa so Isa so Ibrahim so ay malag na mga pada mga Rasulullah dia mo takay biton sa mga ulul azma lagi mo tapya manurun sa kitab na supugunot kiran ang mga kaum na denno to mo parek isa so tindigiran isa sa apugukitiran isa so panagun tamanere isa so idakalen nabalag siya nga masa so mga Yahudi na isa so tindigiran pamana ada siran mau pare sanguta miyaw na ada pong kapakataling mo kumatalang ng Islam so mambuso ay malag na mga kaum mga Rasul lagi doon Musa so Isa na dahil mo pare sa mga pamir na pumunot kira aya buwa kiyaw pare kagyan kaya pagkataon nang kaya pakataling mo Rasulullah salam pasiga mo dungki nagya kaya nakawulog ka na sa Rasulullah salam sabo sa gyon kasi miya nagipon sa gyon to yang budula ron niya nagipon kaya pagapya no Ima to sige na mabububulat sige mo. tapang natanga si sagyan ko to kini turon sang tayat na tafsir Rasulullah sallallahu sang ta adak lang mga sahabat lagi na paman matitimo diyan anto ni tafsir sagyan tayat innal yahuda ikhtalafu ala 70 firqatan wa innan nasara ikhtalafu ala 72 firqatan wa sataftariqu hadhihi al ummah 73 firqatan ay malag na mataan at tigo Rasulullah sallam misyo pa so nabi apang grupo sa mga Yahudi sa 70 ka grupo nagyang ko tayo sa mga grupo nagyang tayo ipakasulong sa surga kagito sa miyo sa ninuton ko Musa alayhi salatu wassalam nagyang ko ta 70 ka grupo at 70 sira nabi sa nang ta 70 ka grupo nagyang tayo pelandingan ko narakadyahanan kakadiya gina di miya kala pagba ko agamatan ng Islam na miya bumarima to sa dunia tano din ang mga grupo na mga akidanan tano din mga akida na pamana rela ko ni benap ke sakitan saya imbalan sa mga organisasyon imbalan sa mga mga prank imbalan sa Kamu na tuloy tablig.
Pepete mo ba lang? Ay, tirori. Jika naman Dia na tablig na piya ko kita kasakuan. Na uwayan niya taka na riba su tablig sa kaya makaptubat ka wala di ka lini di man naganak na. Aso tablig na si miya kalalaki alon wala sa Quran. Nakagi bibiyong na din sa mga ingaran na. Sa lakod na. Metan na naman. Ito ka tiro. Niro na lang sita. Tablig na yaw. Kiniya muna naman. Waktu di Rasul sallallahu alaihi wasallam nabi. Tatigan ko Rasul sallallahu si Allah. Ang grupo sa mga Kristiyan sa pito dua ka grupo. Nabiyang ko to isang ka grupo naglipit pa kasul sa surga. Aminut ko Al-Masih, aso Isa bin Maryam. Al-Masih bin Maryam. Dito so Nabiula Isa. Nabiyang ko tapito pulo nagudua ka grupo. Nagyuti pelan dengan ko nara ka jahanam. Akadia dia ni mala penggeba pengsiwa agama agama Islam. Akidah na akidah. Na penggeba niya sa agama Islam. Dia kira dia ngangap apa namanya binasa penggeba sa agama Islam. Nah. Sabnar mabuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita Nabi. Wa sataftariqu hadhihi al-ummah 73 firqatan. Sabnar mabuti na penggrupo nga umat kan. Sa 70 ako malo ka grupo. Nah, gina na umaton Nabi un. Madakal tanuro naki. Matan. Na ebu pa kasul dun sa surga sang tapito pula ko talon sa isa ka grupo. Tanong din niya. Dia mo tapito pulo na buduan na gina ni pa kasul kun naraka. Kakagiya sira ni mala apagba ko agama tanong Islam. Oy. Amyom masiran panunun agama tanong Islam nadiran tunggapan, diran terimaan. Kaya malagna mi kepirsiran. Oh, amya adalah kialan sa Quran. Mi kepirsiran. Buso ay malagna tumatapi ko mga Muslim, ami munafik. Karararo bendiran lagu ta ganiran lagu darang itirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama si dia nga munafik na simi sa sumur ko mga Muslim. Natanong niya kaya nga kapag kita lalaga ka na yo. Kapag siya ron. Nasallahu ta'ala na dini sisiunan niyan sa Quran batan ron. Innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Mata na sola na pitero yan na mata na sa mga munafik. Nasiran yung mga tao ko ampas ko na nakajahanam. Ano din yun na eh. Oy. Eno paman na diyan pamikirin na baka di sayda niwa. Oh. Na. Diyan kaya pito pulo. Ako dua ka grupo na tanong din ka. Diyan na ni pagba agama tanong kay Islam. Na ay malagna. Diyan na ni pigin ng katanong. Amin bebel di mato tao sa grupo sikta. Ang bida sa akidah. Oy. Nanto ni pito na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum fi ay shay'in. Fa in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di abada. Kitab Allah wa sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini buka kan waktu Rasulullah sallam. So dua asay au kupitin niyo. Nadi kadud madadag sadayon. Oy. Falan tadillu ba'di abada. Kitab Allah wa sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tani fitur yan ari. Dipakai syukur ka. Kita dua. Napakapsida nga rin dito. Ang mapagagita sa grupo. Nah. Ano na? Ha? Anak-anak ko doon na din. Ayaw mo magtirwa ka ng pamana. Inutalwa rin yung pamang na rin. Mga ingaran na organisasyon. Ang dito may sisak na ito. Ang dito. Ya karere. Sudah na kaspau. Suwallah na inalin sa Quran. May yahdihillahu fala mudilla la wa may yudlil fala hadiya la. Sutawan dedegan wallahu ta'ala. Na yang malak na din maturo. Na sutawa turun wallahu ta'ala na din madedeg. Yi kismaga karka. Oy. Namyali Rasulullah sallam aya. Madak la tauron na sunara ka jahannam na miya katito pa kasul sa surga. Hadis ng Nabi. Saya kanu. Lagi nga diro di ka pa magagawa. Di ka lang ka pang buat itibig lagi yung tamang tao sa timan. Supaya surga na. Na antay kudugno ka. Ha? Ato ni kapakare ng Quran. Ati Allah wa ati'ur Rasul. Unutini sallallahu ta'ala na unutini su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yun ang win-win mo. Nakagyan na urian ro. Ano sen yan? Wa ulil amri minkum. Buunutini su pagkadatur kanu apadir kanu. Ato
berdir kan, lagi keur sa akida, lagi keur sa paratea, lagi keur sa widakal, panagunta man sa tityo ka suatu taala. Kenapa yang dia datur kanuna Yahudi na tika ulil amr? Kenapa yang dia datur kanuna mangarasi? Pagkakal niya sa pagkataw, na malah pelalim niya sa ingod. Natigo dato na natito na dato. Di! Siya buta kaya, oh. Basta lagi di kanun sa akida. Gano pagintira? Gusto ka pagkade ko ang matanaw ng Islam. Ay pagkadigan niya na susunaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyan ni biton sa ulil amr. Dan nabasa na ko ulil amr. Uri kaya gini. Unutan yung kagi mafia ina juga kata nasa limang minatang. Ayaw buat ke unutan na dilan duit mo. Wala usura so dilan. Mati kan ada. Nah, nato na inaliw Allah sa Quran. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Saan sa mga tao ang babanong sa ukit. Asala ko kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sala ko kito agama. Sala ko kito ay malak na mga sahabat yang bitak iran Rasulullah sallam. Na dinteriman Allah taala. Na Allahu Akbar. Dinteriman Allah. Api na ay biya ka suku sa langit. Na parate ka para butaman ka ilmu ka na biya ka suku ko ka pito sa langit. Ay malak ng betok sa puso ka. Ay na itugo mata nga na rugo. Na mata-mata na parate nga sa bulong tanan. Na dinteriman Allah taala. Amay ka dito na nakapasunod. Musunod Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar!